Manifest of support gihatag sa mga opisyal sa lokal nga kagamhanan ngadto kang Presidente Bongbong Marcos Jr. atol sa iyang pagbisita sa Cebu Provincial Capitol. Anong report ni Alan Domingo. Pasado alas 12 na sa udto miabot sa Social Hall si President Bongbong Marcos. Kauban ang mga opisyal sa gamhanan, apil na si Cebu, Governor Juan Garcia ug ang mga mayor sa kalungsuran sa lalawigan. Diha usab ang dili momino sa napo ka mga gobernador gikan sa probinsya sa Kabisayaan. Gituno nila ay lahang pinirmahan nga manifest of support ngadto sa presidente. Gihangop kini sa presidente. Sa tanang panahon, labaw pagayod atong paluyuhan ug barugan. We're here to serve. The least we can do is really help you out with your program. I thank you from my deepest part of my heart for your very kind and overwhelming and inspirational support. Let us continue to deliver services that are expected from our bagong Pilipinas. Let us continue to be reliable public servants. Let us continue our good work. Samtang gilatag ni Marcos ang mga priority projects sa gamhanan, apil na ang pagpahuman sa CBRT, pagpatukod og container port ug ang paghimo og ikaupat nga Mactan-Cebu Bridge. We will transform these plans into reality. It cannot be discounted that disagreements and contradicting views are inevitable. But let's be reminded that our shared commitment is to the greater good, and that must be our unifying force. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.